Mga higala, kumusta? May gabi kanyong tanan. Kamu nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og makagagahom dalang panan namo nga Dios nga naa ka sa trono sa gitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin kami nagapasalamat nga hangtod niining mga takna kini nga programa bisan pa sa daghan nga mga kakulian apan nagapadayon paghapon kini nga nagapuga sa binhi sa kaluwasan. Puguting nga magapanalangin kanini nga programa ug kini nga estasyon
panalangin usab ang tanang nagapaminaw sa imong pulong, din ang imong pulong mahimong panalangin sa kausaban ug kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong paghatag pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa, ato maning ibanan usa og ginagmay ang mga text messages dinhi sa atong cellphone. Ang uban dinhi daghanang akong na-replyan, but hopefully nga ang ako rong himuon ang pagtingob na lang gyud, no? Hangtod ron dili may ka sure sa inyo og kanus agid makabalik og tingog, no? Lisod man na nga maghimo-himo rami og amo diri nga una-una bana-bana ba unya mulaom unya mo unya dili pa makatingog sigon sa among bana-bana basta nga ang DYCM admin naninguha gyud naning kamot gyud nga mapabalik ang insaktog tunay nga serbisyo. So kuan lang mo kanana ang pailob lang mo unya ay na lang sige liso-liso kay wala madaot yung radyo igabli ninyo nga wa pagani mo tingog aw sira na lang og balik. Pero sa gapon ni aman tama ako mata sa live, no? Sa live unya kay lagi ang mga hamtong ko am gina resume ng ilaha kay kasagaran pud sa mga batan-on ariman sad sa cellphone lagi kay sa Facebook muna nga anhilang una ta for the meantime, no? So ayon na lang mo kakuan nga wa ko ni basahan ini ang mga kuan dili tingob na lang, no? Tingob kay moram gihapon pag pakiside na lain laghanay sa inyo nga kuan putana pero mura gihapon may tungod kanus amo balik kanus aga gyud ana unya kuan na mo din ha kanini ang diha sa mga kaislahan, no? Diha sa isla nya dinha sa Palunpon Liti ngari sa Bilyaba na kanini ang kuan kanana ang standby lang una for the meantime nga wa pa gid ta makabalik og tingog, no? Well ni alang ko'y basahon Kuya John mo greet ko og happy birthday kang Auntie Riling. Auntie, happy birthday. Salamat jud kayo auntie nga wa gid mi nimo malimti pag-imbitar sa imong birthday. Okay, salamat kayo, no? Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message yes ang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby maliliin mo diha atong monitor basig naa nay nakasulod din nga mga viewers nato. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers, mga followers sa ato nga program sa mamundapita karong gabi una, Pilipinas man o uban pang nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga higala, mga pinalangga namong mga nagsunod sa atong programa, gina-welcome mo namo karong gabi una. Pwede mo makaparticipate sa atong discussion karon. Ay pangutana nga tubagon karon, may mga dugang tubag diha, so ipadangat din na higala. Na may mga greetings din importante kay ipadangat sa inyong mga friend, mga loved ones, mga higala. So, ipadangat na din. Pwedeng i-ari nyo sa comment section na to. Pwede sa mga number na mo ni Brother John, nga magipaybaw kanunay kaninyo. Pwede po dari sa messenger na ko, kang Levi Clavis nga messenger. Nato na mabasa, mga higala, ang inyong mga importante nga mga mensahe. Sa gihapon, ipahinomdom na to nga palihog, no? Atong i-share mahigala ang ato nga programa. So nadugay-dugay ta og sugod tungod kay napawong magkalit ang atong FB ganyan gi-open, no? Nagsugod don ta. Nag-open ang putag lain. So di mo matag na usay ng internet, kalit man og kawagtang, no? Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga
atong nakita din sa screen. Okay, niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy. May gabi ni mo na sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. O maayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayon naminaw og nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og sa imong panimalay. Okay niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab o pagpray. Niasad si Nel Guarin. Sige hapon, salamat kayo sa pagpray o paglab sa itong program. Niya po Nuva Jen Estrada Ihara. Salamat po kayo sa pagpray o paglab nini nga programa. Niya po si Dong Bob Rituya. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Levi. So good evening Dong Bob. Nakakaroon sa tuburan. So good evening nimo sa iyong family. Gabi dong sa imong pamilya. Okay, niasad si Sister Lynn Breguli sa Kinatarkan Island. Mayong hapon Kuya John o Kuya Levi. Amping mo kanunay sa inyong biyahe. So thank you kayo Sister Lynn, no? Sa pagpahinumdom kanunay namo. So, good evening ni mo diyaw sa iyong panimalay. O niya sad si Sister Gloria Ferrer. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, watching from Lutupan, Toledo City. Okay, good evening, Sister Gloria. Oban sa imong panimalay. O niya ito po nakita si Brother Edwin Notarte. Salamat sa pagpray o paglab, Brother Edwin. O niya po si Ma'am Elisa Villastique. Now, I'm watching. So, thank you kayo, Ma'am, no? Karong gabi na pakiguban ka sa ato nga programa. O niya po si Parihel Tugahan. Mayong gabi, Pari. O Dong John. So, good evening, Parihel. Okay, ito ning puli-pulihog tanaw higala ang may gabi ni mo diya ang pikas nga monitor ato po ning lilion makadiyot alang sa mga higala nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Dirita sa nag-send og heart niya si Brother Ronilo Itang, niya si Toki Ga Koriba, Maki Kuro, Vladimir Bragas, Hel Togahan, Chan Corpin, Edwin Notarte, Jojo Cordoba, Nuva Jen Estrada Ihara, Neil Guarin, o Brother Elmodam Flores. O niya, diritas mga nag-like, niya po si ang mensahe nga nagdilaab, Brother Jimmy Ranisis, so may gabi niyo bro, o ban si mong misis. O niya po si Lovely Deheto. Magandang gabi sa inyo dyan. Kumusta sa inyong lahat dyan? Kumusta kay Dave? Kumusta kay Yuyong? Kumusta kay Dr. Nonoy Alba? Kay mama mo? Kayong lahat dyan? Kumusta? Maraming salamat sa pagpanood sa ating programa. God bless you. Okay na po si Antonio Itorma, Romel Tumakay, Miliod Silasol, Bob Rituya og Rolando G.R. Veldosula og Rodolfo Bantilan. Okay, ato ning lion ang ato nga messenger higala, ato ning tan-awon dinhi kay ang uban ni adinhi ang mga mensahe nga ipadangat usay di sa ato makahigalaan. Ato ning basahon ang uban ani nag-send og heart, nag-like o nya nag-pray. Okay. Atong nakita dinhi si okay, niya si Jolie Dunan, niya po si Dong Bob Rituya, niya po si Marlon Federicos, at po nakita si Gina Gonilamos Larisma, niya po si Sister Nikki Sumalinog, niya po si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan, niya sad si Navigator Flores. Ato po nakita si Brother Abner Dualio.
Okay, si Brother Edward Jimer. Si Jimer ni. Lain po tong Jiner. Kaluha man ni sila. Jimer o Jiner. Reyes. To Anis Manila siguro Jimer. O niya po si Brother Jojo Kaayon. So, good evening niyo, Brother Jo. O niya po Sister Ginaline Lumuntad. O niya po si Sister Sara Katampatan. O si Brother Rogelio Villafuente. So, as of this time, mauni ato makita niya po si Rolls Soto Tams. So, thank you po kayo. Niya ato ning balikan dari speakers nga screen. Niya po si Balyermo Marlon Balyermo. Mayong gabi mga sir. Sa una, nagsimba ko diha. Di man ka nagsimba sa una, Brother Balyermo Marlon. Marlon Balyermo. Oh. Marlon Balyermo, murag first time ko nakabantay anina. Marlon Balyermo. Brother Marlon, no, diin ka nagsimba sa una o niya unsa na may magisimbahan ron kay sa una ra magkada ito. Okay, salamat diha sa Bugo. Nakasimba din sa Bugo Church, no? Brother Balyermo Marlon. Asa day karon, Brother Marlon. Okay, mo padayon ta sunahan mahigala. Apo ko ni Leah Muñez. Oy, apo ni Mother Leah. Taponis Manila, no? Possible. Kuan dire siya nagsimba sa kuan. Regards lami dong sa kang Sister Leah Muñez kay magtanaw po na siya usay diri. Okay, akong ibalik ang panahon kang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libe, no? Ato ta aning pangutana medyo kung sa Tagalog pa may katagalan na itong tanong na to pero sagdi lang kay niabot na magyud ang panahon nga ato ning mahatagan og pagtagad, no? Unya medyo nabag-uhan sad ko aning iya hapod nga ay inunta lang iyang theory, medyo nabag-uhan ko kay nagbasa po nig Biblia lagi. Unya first time nilutaw maguning pangutana sa ato nga programa for how many years, no? Kay kasagaran gos pangutana magkabalik-balik, may tungod sa Sabado, Domingo, igpapahulay, larawan o unsa na lang diha pagkaon. Pero kining iyaha lahi ning iyaha nagbasa sa nig Bible. Kinini kanana ang Brother Tito, no? Salamat Brother Tito, no, sa imuhang kuan dire, imuhang pangutana dire. Matud pa nimo, di ba sir sa Biblia nag-ingon man nga sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Unya sa 14 sa Juan 1 ang pulong nahimong tao ug kini si Kristo. Kita anha gyud ta kang Kristo. Kamo magsige mog subay anang Biblia nga ang atong tuhuan, ang atong sundon si Kristo, dili ng Biblia, kay ang pulong si Kristo, dili ang Biblia. Kasalamat kayo Brother Tito, no? Salamat jud kayo. So may tungod aning imong gikuan dire. Ako nagtuo ko nga mituog yung kag Biblia sad kay nganong ingon ani man, no? Nga giingon sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Ug sa Juan 1:14 ang pulong nahimong tao. O kini si Kristo. Busa kay ang pulong si Kristo, kang Kristo ang tao mo to, dili kay magsigi mog subay-subay basa anang Biblia. Salamat Brother Tito ha. May tungod ni ining imuhang kuan, may tungod aning imuhang gichat diri sa atong programa. Kamo dihang mga naminaw. Taga-isad ninyo og pansin ang among mga hangyo nga mangutana pud mo din ha.
kay daghan naman kaayong higayon nga among hatag ang among cell number, pangutana mo kay diha sa inyong mga pangutana makahatag mo og dako nga tabang alang sa tanang mga naminaw ug nagsunod ning atong programa. So pangutana mo. Ag mahitungod ani Brother Tito kaning imuha nga kuan, ubay-ubay naman kog nakailhan po ang nahinumduman lang ako Tito Riquiron nya si Tito Arcadio o niya kanini nga Arcadio ang pangalan niya pero Tito ang ihang apelyido, no? Pero katong akong nakaila, ang ngalan niya Tito nya Riquiron ang apelyido. So sa imo Brother Tuto, nagtuo kung nagbasa gyud ka og Biblia, dili ingong wala. Kaya nga nung nahibaw man ka nga sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. So karon imong gikawit ni ang 14 nga ang pulong nahimong tao ug kana si Kristo. Busa dili ta kay magsing matupan nimo di tabsig subay-subay kamo simug subay-subay ang Biblia. Sa kang Kristo ta mo tuo. Sakto man na ang imong hunahuna kang Kristo ta mo tuo. Pero imo na po nang i-insert ang imong pagbati, ang imong panghunahuna nga dili na kamutuo sa Biblia, di na nimutuan ang kasulatan, kana di na po na insakto. Ang imong pagtuo o paghunahuna may tungod kang Kristo, insakto na. Pero og naghunahuna ka nga si Kristo lang, dili na ang ingon nimo magsige mog subay anang Biblia nga sa kang Kristo ramang gyud ta mutuo kay siya man mao ang pulong. Sakto man na sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios. Pero niining mga puntuha wala gyud kay makita, di ba? Nga dili na ta mosunod o mosubay magbasa sa kasulatan. Nganuman imo ra man ang kaugalingong hunahuna, anha lang kang Kristo, tuo na ka, dawa kang Kristo. Pero dili na magsigig subay-subay pa ni anang Biblia. Kana imo nang kaugalingong teorya. Kay kining gihisgutan nimo sa Juan 1:1 o 14, naaman ni sa Juan. Unya, wa manggig kay makita dinhi nga si Kristo lang, wa nay labot ang kasulatan. Kung imo lang yun nuntan, Brother Tito, ang mga pamahayag sa Biblia, kung sa Tagalog pa matunghayan, maunawaan ka. Kana kung dili ka close-minded. Pero og close-minded gani ka, natural nga mo-base ka gyud sa imong kaugalingong teorya. Mo-base ka sa imong kaugalingong prinsipyo, dili na Bible theory, dili na Bible principle, kundi imo ng prinsipyo og teorya. Kung unsa may imong gidapigan, dili miniana manginlabot, pero sapat na nga napadayag nimo ang imong baruganan apan wa gid na gikauyunan dinhi sa Biblia. Kay kung atong tan-awon sa unang mga panahon, sa panahon sa mga apostoles, daan naman ni nga giwali ang maayong balita. Daan ang giwali. Unya, sa pagwalis maayong balita, dunay mga nangakabig. O ang nangakabig, tungod kay nakadungog sila, nakabati sila sa mga pagpangwalis, mga apostoles, nangalagad sila sa Ginoo. Pero diha sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, nga ang giwali si Kristo, wa man nila i-reject ang kasulatan, ang Biblia. Ila mga gihimo nga salamin, timbangan ug sukdanan, nga kadtong ilang nadungog og nabati, tinuod ba to? Tanawa ra gud ni ang gihisgutan sa sumala sa 17:11 sa buhat, nag-ingon din niyo, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Tanawa,
gisultian sila sa mga apostoles. Nakabig sila, nakadungog sila, nakasabot sila. Pero taliwala niining tanan, ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa laktod pagkasulti, ingon ani na lang gyud ang atong himuon, atong hunahunaon, nga ang Biblia maoy sukdanan, maoy taksanan, maoy timbangan, sa tinuod o dili tinuod. Nan kung wad-o na lang na nimo, unsa pa may imong mahimong magamit nga matimbang-timbang nimo ginsakto, nga dinhi sa atong gibasa, adlaw-adlaw sila nga nagsusi sa mga kasulatan. Aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa laktod pagkasulti ug unsa may imong nadungog ug nabati, imo na nga mahibaluan nga insakto og tinuod na pinasikad sa imong pagsusi dinhi sa balaan nga kasulatan. Nakuha nimo punto, Brother Tito. Ngani, si Kristo doon na siya gisulti. Sumala sa gisgutan sa Mateo 22:29, og kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Timan nga si Kristo, wa nag-reject sa kasulatan, hinuon iyang giingnan ang mga tao, nangasayop mo, kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao na nga naay mga tao ron nga nagpatuyang na lang sa ilang kaugalingong mga prinsipyo o guna-huna, kay kini sila wa ni makasabot sa kasulatan. Mao nang gisulti ni Kristo. Unya si Kristo namulong po dinhi sa Juan kapitulo 5 versikulo 39, nag-ingon si Ginoong Hesus. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Remember, nga matud pa ni Kristo ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. So, imong makita nga ang kasulatan maghatag og more on knowledge, mahitungod kang Kristo. Sa imong pagsusis kasulatan, ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. O tanawa, nagpamatuod mahitungod kang Kristo ang balaang kasulatan. Busa dili na, Brother Tito, sapat nga tungod kay si Kristo nang pulong o ang pulong na himong tao, nga dili ka na mususis ka nga magsigi malamog subay anang kasulatan, nga si Kristo man kay siya man mao ang pulong, insakto na. Pero kining Kristo nga maong pulong nga imong gituhuan ug amo pod gituhuan, ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna mo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa malinaw ang gihisgutan dinhi nga mususig yun ang tao sa kasulatan. Kung imong basahon ang Zacarias 8:16 nagingon, kanini ang Isaias 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon yuba og basaha. O you see, ipasusi og ipabasa. So Brother Tito, mubasa ka, mususi ka. Unya sa diha nga imo nang nabasa, imo nang nasusihan, imo nang tuhuan nga naman kay pulong kana sa Dios. O ang Santiago 1:21-22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan, og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Remember nga dawaton na to ang pulong sa Dios.
Unya, nagingon sa 22, nga hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Nakita nyo na? Dili lang kay igo ra ang tao mo susi, dili lang kay ang tao igo ra mo basa, unya dili siya mutuman. Kay nganuman, kay ang tao kutob ragid siya sa pagpaminaw, di mutuman, naglimbong kuno na sa iyang kaugalingon. Ngani, sa diha nga nadungog ug nabati nato ang pulong sa Dios, nag-ingon ang Zeruhanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo siyang pulong, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Brother Tito, uban sa tanang naminaw karon, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, sunda og tumana ang pulong sa Dios ug mamaluwas ikaw. Ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, gisulti, og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Tanawa, ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. O tandaan nato na, si Kristo nagdasig sa pagsusi sa kasulatan ug si Kristo pod nagbasa pod sa kasulatan. Makita nimo sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 na kinaiya ug nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado tua siya sa sinagoga o simbahan, ug samtang didto siya gitunol saya ang basahon sa propeta nga si Isaias, ug unya iyahang gibasa. Paghuman giuli niya ngadto sa mga tig-alagad diha sulod sa sinagoga, ug unya siya milingkod. Si Kristo mismo nagbasa sa kasulatan. Si Kristo mismo nagdasig sa pagsusi sa kasulatan. Si Kristo mismo nagpahayag nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya. Daghan pang mga pamatuod mahitungod kang Kristo nga imong masayran, imong mahibaluan, pinasikad sa kasulatan. Ngani, ang klaro ang gisultis Biblia nga ang matud pa nga ang tibuok kasulatan, ikaduhang Timoteo 3:16, gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So matudloan gyud ang tao, Brother Tito, basta nang naminaw kung magsusi lang gayod sa kasulatan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatin-aw ni ining mga bahin. Brother Libby? Okay, dikon salamat, Brother John. So, ato sa ning tanawon mga higala. Okay, niya si Balermo Marlon na ako sa Virginia, Compostela, Cebu. Dire ka Cebu, di ay Brother Balermo Marlon. Naaday ka, Brother Marlon. Kanang dunay na-receive na ko nga paanhaon ko karong Sabado diha sa Compostela. Duno kong nadumduman ba ni simbahan, pero dili pug ko sure kay ning ingon ra ko nga di anak ko sa DYCM iguli na ko sa balay mo update ko kung wa ba ko'y nakabutang schedule akong tanawon akong calendar schedule. So posible nga maanha ko kung wa ko'y lain nga schedule this coming Saturday. Thank you, Brother Marlon. Unya, okay lang nimo magkita raw niya ta. Bisa pag di ko madayon ngadto lang gihapon pod. Salamat. Okay na po si Reggie Fel Ibanez. Good evening. So good evening, Brother Reggie. Unya dia po si Noel Landao Cristal na ako diri nag-live diri sa poblasyon Madridijos. Kumusta ka mo diha, labi na kay Kuya John? Salamat sa iya. Brother Noel, doon ako'y daghang mga butang pakig-istoryahan sa imo. Abi man ako og dian naka sa kuan, dian naka sa mahawak, no? Salamat nga until now na ragyapon ka sa poblasyon Madridijos. Unya mag-amping ka sa imong pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo kay ang yawa mangita gyud og paagi nga mabalda ka sa buhat, no? Salamat, Brother Noel. Okay, salamat, Brother Noel sa pag-love o pag-pray. Unya niya po si Brother Inting Mahait. Good evening, mga brother.
Ay, Brother God bless Inting, you. maayong gabi ninyo diha tanan. Salamat sa pag-view. Anya ato ning tanaw ning nahidugang mahigala nga nagtan-aw kanato karon, mga nag-love, unya nag-like. Ato ning pangbasaw ni Esther Gina Rama Fermin, Brother Jerry na Ilon. Unya niya pod si Dineth Gabisay. Nakita po nato si Mincy Gabisay na Danidokos. Maayong gabi diha, mami. Murag apo ni niya si Dimensi. Maayong gabi ini mo diha, mami. Salamat sa pag-view. Yeah, taga kuan pod Linaw pod karon la ni Tatay Justiniano. No, maayong gabi inyong tanan diha sa Linaw tay. Niya pod si Tikya. Unya niya si Vicmar Osabel Boratso, Erwin Juanes. Niya si Brother Jedel Peritos. Niya si Sister Rose Otsia. Brother Jedel, kung okay ra sa imo, Brother Jedel, anytime, dad ikodri og haplas mga 50 ka buok, pero ako lang usang utangon ha, kay hawa pa ko ikakas, pero few days, mabayaran ra na ako. Okay, niya pod si Alcuma Lilibeth. Niya si Jimboy Idar. Niya po si Rixa Sinoy. Oy, si Dong Jimboy, taga Nazaret Lord, dong. Salamat sa pag-view, dong. God bless ninyong tanan diha. Niya po si Maki Kuro. Niya po si Chan Corpen. Niya po si Parihil Tugahan. Okay, mauni mga nakita na ito higalan. Hidugang niya po si Brother Elbodam Flores. Niya dirita sa mga nag-like. Ato ning tanawon mahigala. Okay, niya si Sister Remedios Deheto. So, mayong gabi, Sister. Sister Remedios Deheto. Ay, sinang miding. Nang miding. Salamat sa pag-view. Kumusta mong tanan diya? Niya po si Junior Noiva Claves. Niya sad si Carlota Nicole. Niya si Marlene Biliganyo. Marlene Biliganyo. Dublin. Maayong gabi ini mo, Sister Marlene. Murag kailag no, murag dito sa Silion, taga Silion gano. Anya nakaroon sa Dan Bantayan siguro. Maayong gabi ini mo diya uban siyong pamilya. Niya po si William Ede. Ito po nakita din si Sister Gloria Apatan Antonio Itorma. Niya po si Brother Romel Tumakay. Okay, muna ito mga nakita na hidugang, naglantaw karon sa ato nga programa. Niya si Brother Jedel Peritos. Okay, Brad. Niya po si Nineth Gabisay, nag-uol ang mga lagas sa Linaw kay wala na sila makabati sa inyo. Sa gila naman kay pila ka adlaw itugot sa Ginoo mabalik ra gid ang normal nga kuan sa DYCM. Okay, giyon sa to Brother John paghanay ang pangutana. Ang iya Brother Libby mao laging sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong kuno sumala sa Juan 1:14 nahimong tao unya si Kristo man kuno na. Di anto ta magtuo magkang Kristo dili kay magsubay-subay tas Biblia kay si Kristo man ang pulong. Okay, salamat kayo sa nindot pangutana no. Ako sa ning basahon manghigala ang mga ato nga messenger basi na ay mga nagtan-aw dinhi. Okay niya mga nag-send og heart, ang uban nag-pray, ang uban nag-like. Niya si Sister Belinda Luhira Tirana. Salamat. Niya po si Brother Jmar Kulis Gabaton. Ito po nakita si Jenny Rama Fermin. Niya sad si Brother Doming Bunukan. So may gabi niyo Brother Doming. Niya si Marlon Federicos. Niya sad si Sister Ninfa Villakasten sa Cadiz City. So mao ni ato man nakita nga mga kaigsunan nga nakig-uban karong gabi na. So moadto tay gala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. So kini si brother nga nangutana dinhi. Nagbasa Brother Tito. Brother Tito nagbasa gini siya Biblia tungod kay
Nakatimaan magid siya sa Juan 1:1. Sa sinugdan mao ang pulong sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Kining pulong mahigala kun imong tanawon diha sa The Living Bible, sa sinugdan ato ra gud tanawon ra gud gidritso gyud sa gidritso sa The Living Bible og hisgot ang pulong mahigala kinsa gini ang pulong, no? O niya hinoon sa 14 klaro man nga nahimong tao. Ang pulong nahimong tao nga kauban sa Dios momento si Kristo. O niya dili ta maglaaton tanaw sa ang klaro kay pagkasulti dinhi sa Juan kapitulo 1 ngadto 3. Pronounce yung dito dinhi. Kayo dinhi before anything else existed, there was Christ with God. Christ yung butan din kauban sa Diyos. And there sa King James Version, pulong man. Pero si Kristo yun. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. He created everything. There is nothing exist that he didn't make. So, kipamatuod nga, sakto na yung nimo nga si Kristo amo na ang pulong nga nahimo nga tao. Sumala sa bersikulo 14. Og ang pulong nahimong tao, unya, mao na si Kristo. Mao na si Ginosos. Karon, ang imo lang nga, diha nagtatang Kristo. Di nataan ang Biblia. Di nataan ang Biblia. Murag iya bang... Sige tag subay-subay na Biblia kaya si Kristo lang. Okay, mao po na iya nga prinsipyo, no? Pero higala, makahibaw ba tag kinsa si Kristo pinagis Biblia? Nga naman, kay si Ginosos nagsulti, wa man siya mag-neglect sa Bible. Sa Juan kapitulo 5, bersikulo 39, tanaw na to unsay gisulti ni Ginosos mahitungod ni ining Bible. Okay, muna ito mabasa sa 39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan or Biblia. Kay naggunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Ang Biblia di ay mo ni nagpamatuod kung kinsa si Ginoong Hesukristo. So dapat atong susihon ang Biblia. Kay mo ni nagpamatuod kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Gani, si Kristo nagsulti sa atong mabasa sa Juan 17:17. Naingon siya nga, balaana sila, pinaagis kamaturan. Ang pulong sa Dios kamatuoran. O kamatuoran ang pulong sa Ginoo. O niya si Kristo mga higala, sa din siya sa kalibutan, gagamit siya Biblia. Magbasa siya sa basahon. Usahay, dili siya magkutlo sa basahon ni Isaias. Sama sa Lucas Kapitulo 4. O magkutlo siya sa mga basahon niya sa Biblia. Gabasa siya sa Bible. Gapanudlo siya sa mga tao mga higala sa pulong sa Ginoo. Ganun din si Ginosos sa atong mabasa sa Mateo. Ato ni tanon ha? Mateo 24 versikulo 35. Kung sa may atong mabasa din Okay, nag-iwan si Ginosos. Matod pa ni ato ning tanawon tagod sa Mateo Kapitulo 24. O niya, sa versikulo 35 mga higala. Niya atong mabasa. Ang langit og ang yuta mga hanaw. Apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Ang Bible mga pulong ni Ginoo. Pulong ni Kristo, mga pulong sa Ginoo higala. Dili mahanaw ni ang pulong sa Dios.
Gani nga itong mabasa sa Isayas Kapitulo 40, versikulo 8. Naghiskot ni higala nga ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Way katapusan ang pulong sa Ginoo. Magpabilin sa way katapusan. O kay magpabilin man ni sa way katapusan. Si Propeta Isayas sa iyang sulat, nag-ingon sa dinhi. O niya, ang Biblia nagsutin sa Isayas 34, versikulo 16, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba. Og basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya ang akong baba kini nagsugo na, og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Ipasusi gala. Ipasusi, ipabasa, way mawala ani. Kay ang espiritu sa Dios maoy nagtigom niining balaan nga kasulatan. Ipasusi ni gani ang tao nga dili magsusi. Sa Mateo 22:29, nagsulti sila sayop, nangasayop ang tao nga wa makasabot sa Biblia. So dapat atong sabton di ay ang Bible. O dapat atong sabton ang balaang kasulatan, kaya aron di ta masayop, kay sayop pa ng tao nga wala magasusi o wa makasabot sa balaan na kasulatan. Gani, kung imong tanawon higala ang Biblia, naghisgot si Apostol Pablo. Ingon nga si Apostol Pablo, apostol sa Ginoo ngadto sa mga Hintil. Nagsulat siya sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16. Gaygon siya nga ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. So ang tibuok Biblia nasuwat ni uban sa lamdag mando sa balaan nga espiritu. Gipasulat kini sa mga balaang tao sa Dios, ang uban mga propeta, mga apostoles, naglain-lain mga ranggo sa mga tao nga gipili sa Dios aron suwaton ang iyang mga pulong. Ang ilang gisulat, nagsulat sila sumala sa mando sa Espiritu Santo. Og ang purpose nganong gisulat kini parang aton tun-an karon sa Roma 15:4 mabasa dinhi. Nagkanayon ang Biblia nga ang bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. Ang hinungdan nganong gisuwat ang Biblia sa unang panahon parang natay tun-an karon. Importante jud nga atong tun-an mahigala. Mabutay hinungdan nga sa Buhat 17 versikulo 11. Nagingon San Pablo nga ang mga Hudiyo dinhi sa Berea mas buutan pa sa iyan na nakita ang iyan na obserba ang kinaiya sa mga Hudiyo didto sa Berea, gikumparar niya sa mga Hudiyo sa Tesalonika. Nga naman unsa may nakita ni San Pablo? Paminawi akong basaw na 17:11. Og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong sa Dios uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang gisulti kanila. So, adlaw-adlaw gani sila nagtuon. Ilang gisyur ba ang ilang gipaminawan kung tinuod bang naagyod sa balaan na kasulatan.
aron sa pagsuta kung tinuod bang gisulti ngadto kanila. So ang pulong sa Dios importante. Samtang naata kang Ginoong Kristo nin tuotan niya, mutuo sa tas gisulti niya nga ang pulong sa Dios huway katapusan. Niya mutuo tas mga tao nga nagsulat sa Biblia kay mga pinili sa Ginoo. O di sa kaduhang Timoteo 3:6, ang tibuok Biblia mutudlo natos kamatuoran. Mubadlong nato, musaway nato, og mutudlo sa pagbuhat sa pagkamatarong. Mutudlo binis tinuod. Muna susihon nimo ang Biblia. Kaya ang Biblia pulong sa Ginoo. O di susihon nato ni. Nga naman kay ang pulong sa Dios maghatag kanato kinig kasayuran. Mga instruksyon kung unsay angay natong buhaton aron maluwas ta inigbalik ni Ginoong Kristo. So importante nga atong susihon ni ang kasulatan. Apan ang yawa higala dili buot nga ang tao mususi sa pulong sa Ginoo. Nga naman tungod kay dili gustong yawa nga masayod ta ani. Nga naman kay masayod ka ni musunod ka, mahibaw ka magunsay buhaton parang maluwas. Ang gusto siya wa nga magpabilin, nga ngit-ngit ang akong salabutan, wa ko kahibaw, kung unsay naas Biblia, kay handom siya wa nga daghan siya kauban, unya sa kalaglagan sa imperno. Mabuti hinungdan sa Jeremias 11:3, nagsulti ni Biblia nga tinunglo ang tao, nga wa nagpatalinghog sa pulong sa Dios. O nag-ari ka sa Lucas 24:25, ang gisulti ni Ginoong gitawag niya buang-buang kadtong mga tao nga hinay nga mutuo sa pulong sa Ginoo. So ang tuyo sa Dios nga ato nga tuhuan aron dili ko mahing buang-buang, aron di ko matinunglo, paminaw nako unya atong tumanon mahigala aron di ta magmahay sa adlaw unya sa katapusan. So hinaot pa nasabtan nato ang matubag karong gabiyona unya ni adi ay si Christy Lyon. Salamat Sir Christy sa pagpakig-uban. Okay? Sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon na higala niya ang atong theme song. Mga higala, mag-ampog kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulong ug sa nagapaminaw. Panalangin ni sila og dadas kahayag sa kamaturan nga magapangalaga diha kanimo. Kipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Terana, Brother Libby Clavis, ug nining inyong ubos nga higala igsoon, Brother June dito, magaingon sa inyo maayong gabi. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.